The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Happy is the man who finds wisdom, and the man who gains understanding, for her proceeds are better than the profits of silver, and her gain than fine gold. She is more precious than rubies, and all the things you may desire cannot compare with her. Length of days is in her right hand, in her left hand riches and honor. Her ways are ways of pleasantness, and all her paths are peace. She is a tree of life to those who take hold of her, and happy are all who retain her. The Lord by wisdom founded the earth. By understanding he established the heavens. By his knowledge the depths were broken up, and clouds dropped down the dew. My son, let them not depart from your eyes. Keep sound wisdom and discretion, so they will be life to your soul and grace to your neck. But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. But let him ask in faith, with no doubting, for he who doubts is like a wave of the sea, driven and tossed by the wind. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. If you are wise for yourself, and if you scoff, you will hear it alone. A wise man fears and departs from evil, but a fool rages and is self-confident. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, kinahanglan nga kita mangandam sa itong kaugalingon. Kung ikaw sa ka magtutuo, if you are a believer, atong sundo ng mando sa Dios, nga kita patubuon ang atong kalag, pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Og kung ikaw anapay mga sala diya sa imong galamhan, gikinahanglan nga kana imo kana isugid, ikumpisal, hinganli, admitihi ang kuna nga nabuhat nimo kana ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 gitawag nato recovery technique. Nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, andam na sa ikas pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ikaw, may balik man ang imong pagkingabitay sa Dios, o ikaw mapunan naman usab ikaw sa Espiritu Santo. Now, alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan diya sa imong kinabuhi, gidapit ka, giyawahag ka, sa paggamit nilang imong free will,
kaugalingong kabubuton sa paghimog desisyon, labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagdawat pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon sa in English, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Diha sa John 3:3, "Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Diha usab sa Acts 4:12 nagaingon kana, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved." Busa sa hilom, mangandam tas tong kaugalingon, let us pray sa hilom. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita na usab ning adlaw og imo pa kaming gipabuhi hangtod ni gayuna kini timaylan nga ang imong plano sa mong kinabuhi nagalihok pa o wala pa mahuman. Busa tultuli kami o Dios, hagita kami nining among pagabuhaton nga pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maingad daw sa tanan na itong mga higala, itong mga kaigsunan diha ni Kristo. Welcome no sab ng atong Bible study through the YouTube o kaninyong bag-o pa. Welcome. Okay? Aniya pa kita nagadupot sa itong tunanan nga giuluhan o grace. The doctrine of grace. Binisaya, gracia. Ato naman kining define sa in English, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. O kini sa paglangkob nato nining pulong nga grasya, kini ang lihok ug buhat sa Dios alang kanato. Bisan dili kita takos, we do not deserve it, we do not earn it, nor work for it. Okay. Padayon na sab kita sa pagtuon sa atong tunanan nga grasya. Well, when we trust in Christ, kita nga mga magtotoo, misugod kita ni anang lifelong eternal relationship with the greatest friend we will ever know, nga si Ginoong Jesucristo. Now, excuse me, importante o bililhon kayo, mahinungdanon kayo nga atong ligunon kining atong relasyon ngadto kang Ginoong Jesucristo. That we have to nourish this relationship with Jesus so that it has the greatest possible impact on our lives. Kay kini grasya man kining maong buluhaton nato. Atong gipahimuslan ang mga pamaagi sumala sa kabubuton sa Dios. So, apan subo kayong palandungon, it is a sad fact nga labihang daghana sa atong mga kaigsunan, vast majority, mga katawan apil na ng mga dili magtotoo, who suppose, ilang gituuhan nga, they can earn their way to heaven. Unsa man ang ilang mga pamaagi nga magpamiyembro sa usa ka simbahan o pagkinabuhi o moral kayo nga panginabuhi, talahoron, halangdon, tulid, mataro nga pagkinabuhi, rather than having a personal relationship with Christ. Mao ra man ang tinuod gyud, ang matuod
nga kanang paagi sa Dios ang iyang protocol mao nga atong maangkon ang atong personal nga relasyon ngadto kang Ginoong Jesucristo, dili ang atong pagbuhat. You see? Kay we cannot earn our way to heaven by magpamimbro lagi simbahan, magbinuotan, pagbuhat ng mga maayo, all of this. Mao na ilang gadahom sila nga mao na makapahilanghit nila nga usara may paagi nga giandam gitagana sa Dios. Our personal relationship with Christ. Now, kini mga butanga nga atong giingon nga magpamimbrog simbahan niya, magkinabuhi og moral nga kinabuhi, and they are certainly commendable. Kaya wa man tay bikil niya hanapan. They can in no way obtain eternal life in heaven with God. Dili. So, nga naman kini? Why is this so? Tungod kay ang Biblia, ang pulong sa Dios nagatugan ka nato niya sa Roma 6:23 nga ang suhol sa sala mo man ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo nga atong Ginoo. Kaya ang langit gasa. Heaven is a gift. We need only reach out and take our Lord Jesus Christ as our personal Savior and Lord. And heaven is ours. You see? Mato ang langit. Pinagi lamang niya na. Now, ang hinungdan gud niini, the reason for this is that ang standard sa Dios for heaven, perfection. Hingpit. Yet, no one has ever lived a perfect life. Wa man gyud nakakinabuhi og hingpit, perfect life, except ni Ginoong Jesucristo. Siya ra ang nakakinabuhi hingpit dinis kalibutan. Kay kita gud mga makasasalang dagko. Kita ang mga katawhan. Ug ang sala mo'y nakapahimulag nato gikan sa Dios. It is sin that separates us from God. Ang atong mga mayang buhat, nga atong buhaton, dinhis kalibutan, can never, underline the word never, can never qualify us for heaven. Dili maka-kalifikar ka nato ang kita mahilangi. Tungod kay, they are not paminaw, they are not good enough compared to God's work of salvation. You see? Ang saan man pagkatandi atong mga buhat o sa buhat sa Dios. You see? Nagkasabot ka ba? Mo niya nga itong gihatag kag emphasia kay mahinungdanon kayo kini nga labi na kay nahibaw-an na nato ng kinabuhi, labihan lagi yung mubua. You see? Yes, life is too short. O we live only one day at a time. Okay? Ang ato kong kinabuhi, mura manggod ni Ogi, gabitay o gamayng lanot. You see? It is as if it hangs on a thin thread. Nga ang Dios may muputol niya na at any moment when God's perfect timing comes. You see? Now that is why si Apostol Pablo dias Filipos 1:21 nagaingon, for to me to live is Christ and to die is unsa? Gain, profit, ganansya. Now, ang atong pagkasuod ni Ginoong Jesucristo, knowing Christ intimately, trusting Him, pagsalig kaniya, atong pakigambitay uban kaniya, ug ang atong pag-alagad niya, mao kini ang one driving force that saves life from being little more than a monotonous
kanang laay, monotonous march of meaningless days. Na managisgutan man sa Ecclesiastes 1:1 nga to sa 11. Now, bisan nga kita matiguang na unya na mga sakit-sakit, we can serve Him pinaagi sa ministry of example and intercession. Now, mao kana ang makapahimong kanang ang atong kinabuhi. This makes life a joyful journey. Uban sa atong manluluwas ug ang atong kanang higala nga si Ginoong Hesukristo. Kansang naong atong makita when we reach our eternal home. So, makaingon di ay kita nga ang tuyo sa kinabuhi is only found diha sa persona ni Ginoong Hesukristo. Ang buhi nga pulong, the living word. Now, kay kinahanglan mga itong higugmaon ang kanang sinulat nga pulong Bible doctrine. We have to equally love the written word. How? Pinaagis pagtuon ni ini, pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga pagi on a daily basis. Kanunay na bagid na itong nigatag ang emphasia nga why may tabo kung dili ka magtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw. Di magsilbi ng mga sinimana, binuan, tinuig, o sagana lang, di magsilbi. Why, unsa? Wa kay abutan niya na. Tapak-tapak ang imong pagtuon sa pulong sa Diyos. Natog yun yung hatag ang emphasia kay that is the perfect method. The process to make Christ real to our life. Maura man eh. Maura niya ang paagi nga maklaro, matinaw yun. Si Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi. Matinuod. Of course, tinuod man siyang daan. But pasabot nga, it becomes real na yun. Diya sa imong kinabuhi. Tungod kay ikaw nagasunod sa perfect method o kana may proseso pamaagi nga ana matinaw maklaro matataw gyud si Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi. So tungod kay kanang unsa ni binsayag fragile kanang huyang inunta because life is fragile and in fact sa atong makita diya sa Santiago 4:14 nagaingon kini in English nga diya ba sa James 4:14, you are a mist that appears for a little time, a little while, and then vanishes. Mo nagisulti this James 4:14, you are a mist. Sa manig mist, alisngaw o kanang inunta sa balay binsayang mist. Anyway, muna, niya pagkita karon, mawa na dayon. Kay si James God likens our lives to vapor, alisngaw. Magipagka kanagitandi ta sa inalisngaw lang. We are here today, gone tomorrow. You see, ang Diyos, nahibawan naman nato ni ato naman ang gitunan nga. Doon na siya pila ka mga saad, pila gidaghanon sa mga saad sa Dios alang ka na to. Kanabang na diya sa Biblia, how many promises does God have in the Bible, in time? 7,000 promises. 7,000 ka mga saad ang Dios alang ka na. Dinhi pa sa atong panahon. O di ba na grasya? Grasya kayo. Kining atong gisgutan, atong kanang duputan sa pagtuon. Grasya. Grasya ang 7,000 mga saad sa Diyos.
karon mangutana ko nimo, pila naman ka mga saad ang kanang di kay nasag-o kundi imo nang nakatunan. You see? Besides, ang Diyos has more promises in eternity. Kinadaghanan pa dito mga saad dito sa eternidad. Now, well, sa laing bahin, everything in this world changes. Basta? Ang tanan. Tanan nga niyas kalibutan, mga usab. Now, kiningatong panit. Kiningatong panit begins to wrinkle gradually. At tingali, ikaw karon nangunot na. Murag nag-anam-anam sana panggawas, wrinkle gradually ang atong mga bukog kanang gets weaker, okay? Maluya na. O we are heading to our old age. Of course, kitang tanan. Nobody is getting younger. Kitang tanan. Nagkanam o katiwang. Every day. Paminaw. Adlaw-adlaw. Nagkaduol na kita. Closer and closer to our grave. Diba? Nagkaduol ta adlaw-adlaw sa atong lubnganan. Kaya binimo, ang kinabuhi is just a passage of time. Passage. Paglabay lang sa panahon. Apan ang atong kalag will live forever. Ang tod naman ng atong kalag. Why pagkamatay ang kalag, oy? Now, of course, wa ka nato, ikaw nga nagpaminaw niini, wa ka nato, kamo nga nagasunod ning atong Bible study through the YouTube, nobody is going to reach the next millennium of the 22nd o sa pang century. Right? Kitang tanan will all check out from this world, one way or another, within this century. Gusto? Now, well, alang ka na ko, kung plano ko, muhuwat ko sa rapture. Apan, ang timing sa Diyos is perfect man. Di man tangkabot. Ambot pa sa bot lang. Hopefully, nga makaambot pa ta sa rapture. Pagsakgaw sa simbahan. So, ang punto din itong idani mo, we have to be ready all the time. Kinahanglan mga andam ta sa tanang higayon by unsa. Pinagi sa unsa. Okay? Pinagi sa unsa man. How to get ready. Paminaw. Pinagi sa pag-saturate, paglukop sa atong huna-huna sa pulong sa Dios o pagtuo niini o paggamit niini sa atong kinabuhi. Let us count our blessings birthday by birthday. Now, alang kanimong di magtotoo, you have to appropriate to God's mandate. Unsa? Believe in the Lord Jesus Christ. Acts 16:31. Now, sa laing bahin, unsa may but pasabot niining nakahibalag naman tingali ka nining pulong nga epistemology. Nakadungog na ba kanini? Okay. Ang but pasabot sa epistemology, mao kini sa in English, of course ang epistemology in English man na. So ang pag-define in epistemology mo kini, how we know what we know. Sa man nagpagbinisaya, giyon sa nato pagkasayod sa atong nasayran. How we know what we know. Okay? Now, imo na pong nahibala kining termino nga epistemological rehabilitation. Okay?
kaninyo nga nagasunod na gyud taon-taon na ning atong Bible study, epistemological rehabilitation is the objective of spiritual growth. Mao kini ang tumong sa espirituhanong pagtubo. Ang proseso sa pag-bag-o, the process of being renewed. Okay. Ang bag-ong magtotoo, bag-o pa, a new believer in Jesus Christ, gikinahanglan niya ang pagsugod sa mga sinugdanan nga mga pulong sa Dios, doktrina. Has to start learning basic Bible doctrine aron sa ingon niya na siya makatubo spiritually. And in the process, sa iyang sunod niini, makakaton siya sa unsa gitawag og grace orientation. Now, ang laingan ning grace orientation is ang pagkamapaobsanon, humility. Now, grace orientation engenders humility, which is the appropriate attitude and environment alang sa espirituanong pagtubo. Now, okay, ayaw kalimti nga grace orientation is humility. Og ang humility, pagkamapaubsanon, sistema ni sa panghunahuna. It's a system of thinking. Paagi kini sa paghuna-huna, and it is also a way of life. Paagi sa pagkinabuhi. Now, ingon nga system of thinking, ang humility mao ni giingon og freedom from arrogance. Lingkawas ka sa pagkamapahitason. Kay abigo nimo, ang arrogance ug humility are diametrically opposed. Magkalahi yun sila. Now, as a way of life, ingon nga paagis pagkinabuhi, ang humility is authority orientation. Ikaw na oriented sa otoridad. Now, as a way of life, sundan kini nga itong pag-at-at nini. As a way of life, humility is seeing objective reality, gibasihan ang panghuna-hunang Diyos nun, based on divine viewpoint. In humility, ang usa ka magtotoo matudluan, teachable, ug ang iyang panghuna-huna naga-adapt to the grace plan of God. Kanang dawat sa grasya nga plano sa Dios. With grace orientation, ang magtotoo makaamgo nga that only the ability and the power of God maoy kanang tagbo sa iyang mga gikinahanglan ug makasulbad sa iyang mga suliran sa kinabuhi. Ang grace orientation nasumpay kini sa doctrinal orientation, kay doctrinal kini kanang sangpot kini will produce Christian virtue. Magaresulta kini og Kristohanong bertud. Now, ang virtue, sa Grigo gitawag nila nig arete. A-R-E-T-E, arete. Now, ang virtue, mao kini ang bertud sa panghunahuna ni Ginoong Jesucristo. Ang resulta, this virtue progressively increases tolerance of your fellow men. Makaugmad sa imong kanang pagtugot o pagsabot ngadto sa imong isigataw. Ephesians 4:31-32. Unsay gisulti diha sa verse 31. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all
malice. Verse 32, and be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake forgiven you. Now, kini, excuse me, nagalakip usab kini sa giingon og mastery of the details of life. Ambot pasabot, ikaw mo'y kanang ikaw ang master, ang agalon sa mga detalyes kinabuhi. Ambot pasabot, agalon ka kay ikaw makakontrol. Okay? Whereas kung ikaw slave o ikaw ulipon sa mga detalyes kinabuhi, ikaw mo'y kontrolahon sa mga detalyes kinabuhi. Kana bang mangandoy kag daghang mga butang, kana sige kag pamalit mo na ikaw ulipon sa mga detalyes kinabuhi. Apan kung ikaw mao'y agalon, ikaw makakontrol. Kasabot ka ba? Sa akong buti pasabot? So, the attaining of the details of life, in other words, kanang kauswagan, kini dako gyud nga kanang pagsuway sa imong momentum. In fact, daghan sa mga magtutuo nga mahagba kanang will fail nining maong spiritual momentum test. Spiritual momentum test. Pagsulay ba? Sulayan man ka. Pila man tong mga pagsuway nga moabot nato. Ang una nini ang atong old sin nature. OSN, sunod. People, sunod. Thought, sunod. Systems, arrogance, kanang hatred, complex, disaster, prosperity. Mao na ang kinagrabihan nga kanang testing, spiritual momentum testing, nga daghan lagi ang pakyas nini. So I hope dili ta mapakyas. Okay? Kay ambot pasabot ganini, kung uswagon ka na, you are prospered as a believer. Kanang maong pagsulay ang imong kauswagan, magasuway lagi na nimo. Kung musigi ka pabagyod sa imong momentum, spiritual momentum, ang imong true scale of values, dili yun mo sa di matarog. Nakasambot ka? Ang imong yung priority, imong pasiuna sa imong kinabi, maong pagtuon sa pulong sa Dios. Nang kung ikaw na prospered na, uswag na, ning asinso na, daga na kag kwarta, daga na kag deposito sa bangko, ning uswag, prosper yung imong negosyo, milyonaryo ka na. Now, testingan lagi ka. O magpabilin ka ba, nga ligon di matarog ang imong pasiuna nga maong pagtuon sa pulong sa Dios. Namo na. Daghan lagi sa atong mga kaigsuonan nga mga magtutuong pildi na kanang hagba nining maong pagsuway. Nangausab na ba? Panahon sa Bible sa di sa ko kay busy ko, di pa niya akong kwinta dire. Ang negosyo, namo na. You see, that is a very huge test of our spiritual momentum. Nakasabot ka? So, now, niya ko yung mga punto din on the mastery of the details of life. Now, ang nag-una yun din once you get grace and doctrinal orientation, pagaswayan yun ka. O ang mga detalyes kinabuhi mao gyud ang sagad nga pagsuway. Ikaduha, ang momentum test, mastery. Gidisenyo kini for accelerated growth. Aron ikaw mo, sige gyud pagsibog ito sa unahan. Ikatulo, what are the details of life? Unsa man gyud, mangutana ko nimo.
unsa man gyud mga details of life. Ako na magisutan di padugay. Ehemplo nini salapi, kanang material things, mga higala. Labi ang naghanap ka ng higala sa Facebook tingali. Okay? Mga kauswagan, kalampusan, mahing panglawas, ang imong mga hinigugma, status symbols, etc. Mao ni mga ehemplo, mga details of life. Everything, paminaw, everything that is beyond the spiritual life is a detail of life. Sabta gina. Kaya ang tanan nga labaw pa sa espirituhanong panginabuhi, detalye na sa kinabuhi. Apan lagi, there's nothing wrong with a detail of life. They are great. But, bantayog na naibat, but they are not your life. They are just a part of life. Kasabot ka? Bahin ra ka na sa atong panginabuhi. Those details should not supersede di gyud angay mo ilis o mo puli sa unsa divine viewpoint. Now, ngay punto sa doktrina, point of doctrine. Kung imo na yung kopyaon, labing mayo, unsa man yung point of doctrine. Bahin ini. Kaya paminaw, don't let the detail of life run your life. Kung malikon, don't let the detail of life run your life. Ayaw tuguti ang detalyes kinabuhi nga mo duma sa imong kinabuhi. But why? Nga naman. Tungod kay kung imong buhaton ka na, it's going to ruin you. Mudaot, muguba nimo. Devastate nimo. Now, kaya kung imo guning, if you chase these items, they are antithetical to your spiritual life. Basta? And it constitutes an erroneous scale of values sa iyo. Kaya kung ang imong scale of values natukod diha sa grace orientation o doctrinal orientation, nan ang imong spiritualong kinabuhi takes priority and you are content. Kita nimo? Kontento gyud ka. Okay, nilaing punto po sa doktrina, point of doctrine. The possession of the details of life is not wrong or sinful. It is the dependency, underline that word, it is the dependency on the details of life that is detrimental to your spiritual advance. Nasabtan nimo to? Ato ako nung binisayon, tuhog yun mo ni. Ang imong pag-angkon sa mga detalles kinabuhi, dili sayop, dili kanang dautan o sala. Ang sala o dautan, mao ang imong pagsalig na, nagaagad na dependency. Diha sa maong mga detalles kinabuhi, kana mo higingon detrimental makadaot sa imong espirituhanong pagtubo. Sabot? Now bitaw na sa Hebrewanon 13:5 nagaingon, keep your lives free from the love of money. No, tuod no mo kanang hunong tagamay bahin ini bang salapi nga nay bersikulong nag-ingon nga, the love of money is the root of all evil. Now, gilain ra ba ni sabot, gituis ra ba ni sa daghang mga magtutuo. Nga ilang pagtuis, inay nga, the love of money is the root of all evil. Ilang kanang gituis ni nga, money is the root of all evil. Dili, sayop na. Gituis na. Dili ang kwarta mo sa kanang unsa bay root, kanang gamot
ang salapi, gamot kuno sa tanang dautan, dili. Sayop na akong kurhian katong nagpaminaw ni ini nga ilang ituan nga ang salapi, dautan na root of all evil, dili. It is your love. Kadungog ka? Ang imong gugma, pangandoy. It is your love of money that is the root of all evil. Kaya unsa mag-emphasize na priority. Kita nimo? Pasiuna. Kung ang imong gugma, mo na ni pasiuna nimo ang kwarta. Mabita na uban diya nga. Mahing katugan, mahing matan, kwarta. Sige lang yung naaragyo silang una-una. Kwarta, murag naong kwarta. You see? Mauna giingon og dependency sa details of life. Detrimental na, makadaot sa imong espirituhanong pagtubo. Muatras ka imong espirituhanong kinabuhi. You're going to what? Retrogress. Mo atras, inay ka mo abanti. Now, so, kung ikaw pakikwarta, okay? Ano na ingnon lang nato na sa Bisaya. Di ka kuntinto. Wa gyud kay pagkakuntinto. Content with what you have, diya sa Hebreano 13:5, mao kini ang synonym to the mastery of the details of life. Obviously, paminaw, obviously, any detail of life can be removed at any moment. Di ba? May tangtango na mga wagtang na at any moment. Kay, anything that is important to you, banlas lang na, can be washed away, can be blown away, or simply burned up. Now, in other words, in English, they can disappear in thin air. Basta, they are here today, gone tomorrow. Sabtag na. Mahanaw daw aso. Now, since that is true, samtang ka na, sanglit ka na, tinuod man, nanginahanglan kita og permanente nga angkla, angkor ba, diha sa atong kalag, which cannot be moved by temporal disaster or personal loss. Mauna, ang pulong sa Dios in taon, mauna atong angkla. It is our anchor, permanent, gina. Maong anchor, and which cannot be moved by temporal disaster or personal loss. Now, what is that anchor? Unsa man ang anchor tuon? Pulong sa Dios. Now, specifically, the answer is, it is a personal sense of destiny built from grace and doctrinal orientation. So, ang imong angkla, ang imong anchor, mao ang gitawag og personal sense of destiny. Now, unsa may buta sa bot niini? It means, paminaw, living your life in the light of eternity. Number 2, when you have a personal sense of destiny, musugod ka na sa pagkinabuhi in the light of an eternally secure future, separate from the details of life. Way labot ang mga detalye sa kinabuhi nini. Magkinabuhi ka na in the light of an eternally secure future. Sa laing pagkasulti, ang mga detalye sa kinabuhi are not your future. Dili imong kaugmaon. Gusto? They are not. The details of life are here and now. They can be here today, but gone tomorrow. Nga naman. Tungod kay dili man sila permanente. Temporaryo raman kini sila. Gusto? And yet tomorrow, anaa kay anchor the personal sense of destiny.
Ug akong sublion, that is living your life in the light of eternity. Mao ka na ikaduhang punto. Ikatulo, ang imong self-worth. Okay? Self-worth. Self-esteem. Ang imong kalig-on diha sa imong sulod, your self-worth, is inseparably united with the Lord Jesus Christ. O dili ang mga detalyes kinabuhi. Okay? Inseparably united. Ikatulo, from spiritual self-worth developed by doctrine, na ugmad gyud kinispulo sa Dios diha sa imong kalag, imong makabot, imong maangkon ug makabot nimo kining spiritual self-esteem. Ikalima, in spiritual self-esteem, you develop capacity for life. Maugmad nimo kanang imong katakos alang sa pagkinabuhi. Ug ang ikaunom, kining maong katakos nimo wa kini malambigit or is not connected with how many details of life nga imong naangkon. Dili. It is contentment sa tanang mga circumstances kinabuhi, and that is capacity. Mo ni katakos. Hinumdum ka ni Job sa iyang favorite kanang statement or saying, the Lord gives, the Lord taketh away. Mo na grace orientation attitude. You see, na sa Job chapter 1 verse 21. Now, you have the capacity to gain the details of life, just as you have the capacity to lose, mahanaw kanang maong mga detalye. 2 Corinthians 4:8-9, si Apostol Pablo walay mga detalye kinabuhi. But he said, he never lacked anything. Wa gyud siya nakulang. Wala. As a result, sa resulta, si Apostol Pablo had a relaxed mental attitude. Ato ning ipadayon ugma, bahin ni ining relaxed mental attitude. Magampo ta. Atong iduko karon ang atong mga ulo. Atong piyongon ang atong mga mata. Samtang atong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo nga nahibilin ni ining atong pag tuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Ipahinungod ta kining mga higayuna ngadto sa atong mga higala kinsa wa pay Kristo sa ilang kinabuhi. Wala pa sila kaluwasan. Kini sila walay paglaom. Wa pa diha kanila ang kinabuhing dayon. Kini higayon na karon, mao ang labing mahinungdanon og bililhong gutlo sa imong kinabuhi. Gani sa tibuok mong kinabuhi, higala nga dili magtotoo. I am addressing this to you, my friend, an unbeliever. Samtang nagalingkod ka karon diha sa imong lingkuranan o nagapamalandong kung si kinsa manggayod si Ginoong Jesucristo ug unsa man gyud ang iyang nabuhat. Paminaw, higala, si Ginoong Jesucristo nagasulti og ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili pinaagi kanako. Juan 14:6. Now, kini nagpasabot nga mahimo si Kristong usa ka bakakon o siya mao siya ang manluluwas. Siya mao ang manluluwas. Unsay buti pasabot niini? Kini nagpasabot nga si Jesucristo mianhi dinhi sa kalibutan, nagpakatao ug sa maong ug sa samang higayon siya Dios. Walay pagkakunhod sa iyang pagka-Dios ug matuod nga tao sa usa ka persona.
Si Ginoong Kristo mian ni sa usala magatuyo ug kadto mao ang iyang pagpakamatay. Pagpakamatay alang kanimo higala. Matod pa sa Juan 15:13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa katawo ngadto sa iyang mga higala maong paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Greater love has no one than this, that He laid down His life for His friends. Si Ginoong Jesucristo wa lang mohatag sa iyang kinabuhi alang sa usa ka higala. Iyang gihatag ang iyang kaugalingong kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Bisan gani niya itong nagadumot kaniya, bisan pa niya itong mga Pariseo nga nagadumot o may kasilag kaniya, namatay siya alang kanila. Oo, higala, namatay siya alang kanila. Namatay siya alang kanimo, higala. Kung sa may anaan niya na, mga na katingali. Ang kaminungdano niya na mao kini, paminaw. Nga samtang nagabitay siya dito sa krus, ang Diyos nga mahani, buo agig pasangil kaniya. Siya nga hingpit nga Diyos ug matuod nga tao, gibubo sa Diyos nga mahanang tanang sala sa tanang tao nga tukang Ginoong Jesucristo ug gihukman siya tungod niya itong maong mga sala. Tungod niya itong paghukom, nahimo si Ginoong Jesucristo nga puli ka nato. Gihukman si Ginoong Jesucristo tungod sa atong mga sala ug maoy hinungdan. Yang atong mga sala dili na isyo tali kanatog sa Dios. Kaya nga naman, tungod kay gibayran naman kadto silang tanan. Basta ayaw na po gunahunas pagbayad niyanto. Sanglit gibayran naman kadto. Gani gipapas naman kadto silang tanan. Ug busa, sumalas gisulti diyan sa balaang kasulatan. Ang imurang buhaton higala paminaw. Mao ang pag-angkon o relasyon ngadto sa Dios nga mulungtad hangtod sa eternidad. Ug ang bugtong paagi nga imo kining mapanag-iya mao ang imong pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong bugtong ug personal nga Dios ug manluluwas. Tuohi siya sa iyang pagkasiya ug sa unsay iyang nabuhat alang kanimo. Mao kana ang unod sa maong pagtuo. Ug maura kana. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. So, buot ka bang makaangkon o kinabuhing ulay katapusan, higala? Buot ka bang mahilangit, higala? Mora kini ang bugtong pagi, nga imong maangkon kini o mahilangit ka. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, salamat. Diningi mo mga pulong nga mong nadungog. Salamat sa grasya nga nagalihok. Nining among kinabuhi. Ubani kami o Diyos sa among pagbubuwag ng adlaw. Ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami ugma. Gihapong dapit o sa panahon nga kami magatuon sa among pulong. Salamat niya among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.